RMN Listen Me Anodan Basket Edition Basket Edition. Aptikan, nakanaog lagi ka dayon, madam. Gani, swerte. Nakayin na kami naman. O unsay pangalan? Lourdes Buhangin. Ato ang sutaon, madam, kung unsag ka loyalistag certified nga listener sa DXDC na ako'y pangutana nimo. Sayo na kaayo. Alas 9 hangtod alas 10 sa buntag unsa nga drama ang atong mabati. Kung ako ang pasultihon. Wow! Tubag na ni Madam Lourdes. Di basta-basta certified listener gyud ka, madam. Og tungod ni ana, amo kang dalitan og panud-an. Okay, dawata, madam, mga tuang gulay. Naatay, ako na magngalan no, naatay duha ka apak nga chapsuy. Ayan, natay itlog sa pugo, natay mantika, natay pasayan, natay mga lamas. Salamat kayo sa DXDC, no? Solve na kang paniod to, ani ba? DXDC? Pamina na mo para ma-share po ang blessing ba? Okay, Malingaw salamat. po, malingaw siya. Malingaw po. Salamat kay Madam Lourdes Buhangin sa imong pagpaminaw. Mao itong mga kasama nga lain atong sukintig paminaw nga naambunan sa grasya karong orasa, mga kasama. Kaubarato ato ang intern si kasamang Kale Nicolas Rajuman Joel Bray Tatak RMN. RMN Listen Me Anodan Basket Edition Basket Edition.